Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Oh, da kayo magayam tatang. Sumrek kayo ah. Hagyaman akyaw na nakaw. Umay ko awirin ti anak yaw kani Anjay. Ah, awan aramidin nyo itaaya tatang. Ay awan na nakaw. So nga umayak agaw awer. Ay ala, awarin nyo man nga rin ti apo ko yo. Tarumwar kami kini Anjay. Adala mapan mi katangan. Sige. Ayan ti apo ko kaya. At ajay silid. Agsilsil pun tata. Mabit lang tayo bang. Naglaingan ti apo ko ngagsilpawn. Amo na ti taltal magan na. Lasurok lamay sa ti taon na. Naglaingan ngagsilpawn. Ay na. Alaan nyo ti cellphone no madamdama tatang tapno sana maruam. Ay baybayan nyo lakading agsilpawn. Naglaing nga raw. You are very good Junior Abaw. You know na how to kalikot a cellphone already. Ay na, madi mo ilang ano ka na yun, tama nga no madadahal ti mata na. Mapangkamin tatang. Way nanakaw. Oh, at iti kwartayo tatang. Tandanan kayo ang mga awir kini Junior. Ay na, saanan. Da kayo kiti mate. Sa anak may ngagpatpatangdan. Awatan nyo kit din. Ingkay ang merienda ijay store no madamdama. Ala Agyaman nak nga raw. Ay wang. Anya nga oras asumangpit kayo ngay. Malam to sigurong tatang. Tadapay papanan mi kini Jun. Sige nga raw. Aganad kayaw. Bantayan man to apo ko ta. Bakit? Apay, inyag mo mo dito'y balayan ni Junior Bikaw. Awan nga ron mga awer. Awiram, tadda papanak. Papanamanan aya. Inak agpakulot. Ada inti dya anak takwartak. Agpakulotak. Napayagan na jak nagpakulot. Unat man ang tubokaw. Di ka pa'y lang kami nagpakalbaw. Pakulot ka la, pakulot. Gastos la dayta. Agpakalbo ka kay din. Di si kante agpakalbaw no kayat mau. Jak nga ron kayat ti unat abok. Alaki din. Awiramon ni Junior. Ayan ni Junior, bakit? Nakaturog. Apay aya. Yawid ka. Nakaturog pa'y mo't. Urayan pa'y amakaring Ay, sana. Tama nga no sumangpetin dagi niya agasawa. Di da kami amo, arimwar kami ka ni Junior. Aniya? Di mo ibagbagang imay ko impabantay king ka ni Junior Makaraman ka kanyak. Nanta, yawid ko ni Junior. Nga uray nakaturaw. Otoy, ti chinelas kan badoy tatang. Ay na, naggastos kayo pailaang. Magyaman na ka. Ano kulot kayo matan. Unat lati buok yu di agsapa. Ha, ay kwa. Siyak din ang kulot itay. Intugot ko tay karler ni nanang yaw. Isaw tinusar kaw. Sinsinan na kulot day tao. Oh, yawid yung matanda ito. Inlakaman da kayo ti sidaan niya. Ay na. Ay, agyaman na ka, John. Talaga nga ipampanakkel kayaw iti asawam. Ta naparabor kayaw. Kun mayat ti biyagyaw. Naaliwanwan. Mayat ti agi parabor, tatang. Basta ada may parabor. Malaksid ano awan. Ala, yawid yun ta si dayo, talotwon niya. Papaayaban nak ni Rino nga anak talakay. Inak kano patanggadan niya asawa na, tada trabaho na. Kahit tangdanan da ka. Di uray man awan tangdan kaw ta anak kumot ti tulungak. Agbambanog ka lama mapanijay. Awan tumod la itid na tangdan mo. Kaasida nga rudmot. Basit lati sweldo ni Rino iti pagtrab-trabahuan na. Kasanaw, di mo't ngamin nagadal iday. Di mo't nagpursigi ang nag-eskwila. Di nalatultuladan ni John nakabsat na. Di adal. Kun uray ti asawa na. Di adal may. Di adal dadwa. Darino ngay. Agpadpada da iti asawa na awan adal na. Santo pala anak dang anak.
Kat kunam ata day din ang tulong ken ni John. Iso anak ka adal. Ay, basta, di ka mapaniyay. Yung kalagbambanog, kung nagsaysayang iti oras mo iyay. Apay ayakas ta ka bitaw. Nagsasao ka kasla may sa ti anak mo. Kasla ni John laang ti anak mo. Pipian ni Jun ta makatulong. Ada kwarta na. Ngam ni Reno ngay, ada nga ron maitulong na kadata. Alaman, pasaray datan to, pa'y ti dawatan na. Nagringat lang nga ron ti biyagdan. Putot pa lang kami na putot mal. Tatang, umayak man makilaba. Awan tanom may. Saan kami nakapadeliver? Saan kayo ang nagpa-deliver? Tawan kwartayo ang pagbayad yaw. Kasta ka day. Uwin nga rod tatang. Inggatang ko iti bagas kun gatas ti apo ko yo ti sweldaw. Abay, saan pa yan nakatanggat ni bakit mo ya? Saan pa'y tatang? Adamot makabulan nakatanggat na jayan. Isot paglabao mo na. Tapno makatrabaho ka. Awan na, no di ka agsalungag. Matay kayaw, asimumulagat. Barang makasapulak to lang iti napimpinda sa trabaho, tatang. Kanon to ba ngay? Imposible ang mapasamak ni kasta. Tawan adal mo. Malaksid no makapidot ka iti balitok tisaw. Awan na tamuhan. Nay, apay nga inkuyog mo pala nagiti anak mo dito yung balay. Nag-aariwawan na. Igusik idan dito tatang. Ila, tilan to man makutkutikot dan. Ay, bantayam na kita wilwil nga anak mo. Lulu, ada nakitak a chocolate Jeref. Kasla na imas dayjay Ay, wan. Talaga na imas. Talagapo ya bro na chocolate na yay. Hinted na uncle mo ayon. Impawit ka na, tikatugangan na. Ay, nya nga tatiraman dayjay a chocolate, lolo. Ay, naimas nagimas launay. Mabalinti dumawat, lolo. Ay, saan? Kankanik na dyan, numalpasa ka mangan. Ay, uray basit laang kuma. Nagtangken ka ti ulo mo nga ubay. Nukunada saan? Saan? Di mo amuti sa waya. Tatang, umay kami man. Ha? Datay paborito ka manuka. Anjay, dumanon ka. Ay na, kadwam gayam ti paborito nga po. Ay, umay ka man, Junior. Kiss Lulo. Ay na. Ay na, maburing ije balay. Iso nga ipasyar ko man laangan. Kaya't nan sa ti makikaro ba? Ala. What do you want, Junior Apukok? You want banana? I have banana in the kitchen. Oh my God, ding Junior, agay-ayan tayo. Ay. Di yung kay ayaman ni Junior. Tama nga nung maisurong agulwal. Ay na, baybayan nyo ka di tatang. Gagangay iti ubing tinawulwul. Oy, apay di ka pa agawid aya. Tunton. Nagawid din ni tatang mi, lolo. Kunana nga mangan kami pa'y ditoy. Aya. Inkay nga rudan tumulong agluto iji kusina. Ala, tonton. Kaya ayaman nyo ni Junior, tasya kon ti mapan iji kusina, wen? Wen, auntie. Inkasukunan dagiti anak tarino. Tama nga no agpapaanawa daman ijayan. Agung at tuman ni tatangan. Madamdaman taon. Saan nabalit damon ni nanang? Ay, amom lang arudan akagurguran ni tatang dagiti anak ta. Nawulwul da kanong amin. Kunang nga rod ayawid ko idan. Ngam kunamon ni nanang pakanin na pa ida. Ay, kababain ka da nanang kantatang. Imbis ta data kumatimangtad ka da kwadang. Saan? Taisuda mo ti kanayon amang mangtad ka data. Nyay. Bet, awanan tamag nga rod bakit? Naimbag ka ni Manong Jun Tadaan da. Dakkel nga min di sweldo da iti asawa na. Hiso akay kayat ni tatang ida. Ala. Saan mo na panunutin na ita? Adan tulat tamad asit ti Diyos Ni, nagsapa kayo ng malati dito'y balay tatang. Kaririing mi. Wow, tomay kayo ikan iti udang. Napanak nagkamulitay kayo. Sinapak tinapan nagkamal. Ni, nagimas ang tatang. Kuna, adapay na yun nakapay. No kaya't yaw, lutuwa kaon. Awan aramidin nyo di balay aya. Ay, awan. Ala, tasya akong timang ilutaw.
Anyat kaya't yung alutaw. Pritaw, ano, isang agkaw. Kita hamda ito yun. Ha? Nangalami ti dayta singsing. Napidot ko iya kataltalunan. Idi na pa na nagaradaw. Anya? Ala, saan sa mo ta sinsinan a singsing dayta? Balitok sa nga raw. Naktuman ipakita iya ilay. Taamangan no na balor da ito. Bakay. Lakay, gimatang darino iti ado aburias ta. Agtarakan da iti burias. Nay, nangalaan da ay itinggatang da. Inutang da. Saan? Naglakwan na kano iti napidot na asingsing ijay talon. Idi agar arado. Ha? Singsing? Wen, nabalor kano day dya asingsing. Inggatang na adagusan na iti burias. Kita man lati ugali da dyan nga anak tanya. Gimata nga dagos iti buryas. Di man lang nang ibingay mo iti kwartana. Ha? Managing bubukot na talaga na dyan nga anak ta. Pipiyapay ni John. Ta saan nga naimaw? Saan na bale at pagbiyagan damot tinangigatangan na? Ay na. Nagswerte mo tanarinaw. Apay aburyas ti ginatang na ngay. Di na pala ingatang iti siminto. Kas kadalan lang daw. Tapatarimaan na ti marmarba abalay da. Paaduan na pa'y siguro Iso agim matang adagos iti baboy. Nakapoy talaga ti diskarte da yarinaw. Ayan ti apo kaw, tau awirag, diyan anak kaw. Nasaya at may kayo tatang. Pakiaw-awiriwan nga ron ni JR. Tamapang kami di ospital. Ha? Apay? Sino na ospital? Ni katugangak tatang. Simmang pagatan manipod abroad. Adanadagsan na sakit na. Kat iso ti agagasan na. Anya? Naipos nga rodan ti kwartana. Iso ada kami ti mga tultulong kingkwana. Kastaya? Iso apasensya kayon Nooan pa'y maitad mi akwartayo. Awanan kami ita. Ha? Sige. Okay lang. Awan problema. Sublatan nakman agaw awir bakit? Apay, mapangkaman na nagpakulaut. Ay, agpakulot na. Awan to pa'y pagpakulot ko. Tadidak mo't ikikanin da dyan. Awan ka no kwartadan. Ha? Agad, gaputawan maitadakan kan. Aglaladot kan nga agaw awir. Ay, si kante gaw awir. Masaduta ko. Awan mo't agas ti banog ko. Agsaysaya nga lang ito oras ko. Nagalas katikas ta nga aramid mon. Idi ada kwarta da Ay, dun. Stone! Sumanang ka mo, bakitan! Nakalako kami ni Tibaboy, tatang. At iti kwartayaw. Ha? Ay na! Nagadumot na ito yan. Rino anak ka. Wen, kwartayaw. Inikakmit ni nanang iti kwartana. Ay na! Kamaudyanan na. Pimintas mo't langan ti biyagyaw anak ka. Naayat unay na Apo Diyos, tatang. Patarimaan minto pa iti balay main. Kan palawag ti kulungan ti baboy. Dan nayunak ti gatangag. Ay na! Maragsa ka nakparakin ka. Rino anak ka. Ay wag. Umayak to iti balayo Tumay ko awiran da kita pukaw. Lolo, ano ti chocolate may ijay ref mi? Kayat yo? Ha? Umay kayo ijay balay mi, taado chocolate may ijay, lolo. Ha? Sige, apo. Kiss ka man, apo ko. Simingpat kayo, lolo. Italaang ngayong kiss na. Ha? Kwa? Idi kulot ti buok yun na uyong kayo. Ha? Ay na. Tila ipagbagamit nga ubeng. Awan ngamin pagpakulot ko. Iso nga unat manan ti bukaw. Ngamita tayo ni kanak ni tatang mo iti kwartak. Agpakulutak manay. Ay, baka umuyong kayo ngay manan magpakulot kayo. Ha? Ay, saan, apo? Nasingpita ko na kanayaw. Papa na ang bitaw. Ije balay darinaw.
Tay nakawawi rin dagiti anak na. Apay, di ka mabain iti kastangar aramidam. Ha? No asino tanda kwarta na, iso ti papanam. Itatawanan ti kwarta da John. Saan mo ida napagananaw? Nirino manan ti kay kayat mo, ta iso tanda kwarta na. Saan na panang idawdawat? Ngam kasanon, numaawanan da iti kwarta, di panawam tuman idan. Amirisam ka di tiar aramidam, bitaw. Saan na may parbang ti kasta? No asino ti adan, iso ti paboritom. Ngamnawan piman kwarta na, di mo pagananaw. Agyaman ka ata nasing putlatan ni Rino kan ka. Iti likodan ti panangumumsim iti kang kwana. Apay, di ka mabain iti kastangar aramidam, bitaw? Mala, Huston bakit? Wag, maamiris ka ti bagbagam, bakit? Surya, pasensya, no ada nagkurangak, bakit? Sana siya ti pagkidawam iti suray. Ni Rino, kanta asawa na. Wag, bakit? Agyaman ak iti kanayon na panang palpalagip mo kanyak, bakit? Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.